Maigsuon kining santos nga misa hatod kaninyo sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog 7 nga Domingo sulod sa tuig. Tema: pan nga naghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Gipakaon ni Kristo ang 5,000 ug aduna pa gayoy mga babae ug mga bata sa 5 ka piraso nga pan ug 2 ka isda. Nagtuo sila nga makaplagan na nila ang gisaad nga moitubag sa ilang panginahanglan, ang pagpadaghan sa tinapay nga gisaysay sa 4 ka ebanghelyo, mao ang matuod nga panghitabo. Si Kristo naghimo gayud og mga milagro, ug tungod diini ang mga tawo naghinam-hinam. Ang ebanghelyo nagpadayag nga gusto nila nga si Kristo mamahimong hari. Ang matag usa kanila adunay tinagong laraw sa pagkahuman sa ilang buhong nga pagpangaon, apan dili gayud matagbaw ang tawo. Dili kita magpadala sa atong kaugalingong tumong ug pangandoy. Ug ang Eucharistia mao ang atong simbolo sa atong pangandoy nga dili lang igo ni ining kalibutana. Diha sa mga kamot sa Dios nga kita makakaon ug siya ang tubag sa tanan natong panginahanglan. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Marvin Deer o Moralias, inabagan sa madasigong pag-awit sa Paulines Friends. Palihog Manindo. Ang mga awit sa himaya, mamagpakita ug maninggit kita sa kalipay nilabihan. Kaya Ginoo nagtultukan nato sa hustong dalan at ang tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Nuno nato karon ang paghigugma o pagsali, kay ang matinod aruntang Amahan ang nagpangga natong tanan, ug magpuyota sa buhing pagtuo atong awitan ang Ginoo. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya,
Himaya, awit sa'y maya, himaya sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining mga misteryo sa atong kaluwasan, ato ang hinungduman ang atong mga sala nga nabuhat ug mangayo kitag pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas ako dako iyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Usa nga muyo ko kang Santa Maria kunay Berhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadanong takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tawo, dihi sa yuta, Ginoong Diyos, langit mong langit, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imo himaya. Ginoong Hesukristo, butong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawad sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya
sa Diyos Ama. Amen, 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 Amen. Magampo kita. O Diyos samong amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tudloi kami nga sa kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari, Uluhan 4, tudling 42 ngadto sa 44. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bagong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang Gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, maoy nagapakaon ka nato, iyang itagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Pagpasalamata kanimo ang tanan mong mga buhay. O Ginoo, padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin say maya sa imong gingarian. O pasuginlan sila sa imong gahom. Kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato, iyang itagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaubon kanimo. Yatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhan mo ang ibong kamot, ug gitagbaw mo ang tinuha sa tanang buhis.
Ginoo, maoy nagapakaon ka nato, iyang gitagnaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang Ginoo matano diya sa tanan niyang mga paagi, upalan niya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadul sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diya sa kamatuonan. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato, iyang gitagnaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, uluhan 4 tudling 1 ngadto sa 6. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapaulubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu, ingon nga usa lamang kapag laom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Alitan ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea, ulanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kay Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya
kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang ni ining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, ipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Gabi sa patro. Sa mga pipila ka Domingo sugod karon ang atong ebanghelyo maghisgot mahitungod sa pan sa kinabuhi. Karong Dominggoha gisugdan kini pinaagi sa pagpadayag ni San Juan sa milagro no sa pagpadagan sa pan o sa isda. Kining hitabua alang kang San Juan dili lang usa ka ordinaryo nga milagro, kay tungod kaniya usa kini katimaan nga nagpakita kung kinsa ang Ginoo alang kanato o kinsa kita alang kaniya. Kung tan-aw nato ang ato ang ebanghelyo pag-ayo, nakita nato kung unsa ang relasyon diha sa kasaulugan sa Eucharistia ug sa tawhanong panginahanglan. Kung tan-aw nato nagsugod ang pagbuhat sa milagro diha sa nakita nga panginahanglan sa katawhan. Si Kristo natandog sa mga tao sa ilang panginahanglan. Sa ato pa gipakita diri nga ang kaayuhang espiritual ug langitnon dili mamahimong ipalayo sa tawhanong panginahanglan. Dili nga lahi ang tawhanong panginahanglan, lahi ang espiritual, no? Isip simbahan kita giawhag sa pagtubag sa tawhanong panginahanglan ug sa espiritual usab nga panginahanglan, kay ang tao gianhi ni Kristo isip tao, espiritual ug nadunay lawas ug kalag, muna nga ato ang tubagon ang maong panginahanglan ug isip mga tao nga nangita sa atong tawhanong panginahanglan. Ang atong tawhanong panginahanglan di ay nagtimaan usab sa lalumpa nato nga gipangayo. Mao kini ang na atong makit-an diri na sipyatan sa mga apostoles. Tungod kay ang mga apostoles gingnan sila ni Kristo nga adunay mga tao nga nanginhinglag pagkaon, di pagkahuman ang ilang tubag nga kung tanaw nato sa susama nga ebanghelyo kang Mateo, gani gingnan niya si Kristo nga palakawa sila Ginoo kay wala tay ikapagkaon kanila. Pero ang gitubag sila sa Ginoo nga hala hatagi sila pagkaon, pangita ag pamaagi nga makakaon sila. Kini wala nagpasabot nga pabuhaton sila milagro sa Ginoo, no? Gani ang ato ang ebanghelyo kan nagsulti nga kabalo na ang Ginoo kung unsay ang iyang buhaton. Kini nagpakita lamang nagbuot sa Ginoo nga tandugon ang tawhanong kasing-kasing siyang mga apostoles ug mubati ug mutubag sa tawhanong panginahanglan binasi sa ilahang kayang buhaton. Kanang gitawag sila nga buhaton ang imong kayang buhaton. Mao na nga kini gipadayag kanato na diha di ay sa ato ang
kasaulugan sa Santos na Misa kay ang tumong mangganining ebanghelyo nga masabtan nato ang tawag sa Santos nga Misa, no? Kung kay sa diha sa si San Pablo Pananglitan sa unang sulat niya sa taga-Korento, gikasukan niya ang mga sumusunod niya, sumusunod ni Kristo, mga Kristiyano na itong unang panahon. Ano man kay samtang nangaon sila sa Eucharistia, kahuman sa ilang Eucharistia, doon ay pagpangaon, gitawag nila agape, no? Pagpadayag sa paghigugma. Pero may mga tao nga busog kayo, hubog. Pero may mga tao ang gigutom, sa skandalo ni nga nagsaulog kita sa gugma sa Ginoo, ang uban hubog, ang uban busog, ang uban gipanggutom. So samang paagi bisan karon sa atong misa pagkahuman nato kaon sa lawas ni Kristo, manguli ta sa balay, mga untag sa atong kaugaling pagkaon, no? Wala na may pundo nga ipakaon sa mga tao, no? Kay kung mahitabo na nga sige tag-party ka man sa misa, mapurdoy ang parokya, no? Pero karon kay wala naman na siya, pero nagpabilin ang sakramento nga misa ug ang kaning tawag niya sa pag-inambitay ug pagtubag sa tawhanong panginahanglan. Pero mao ni ang subo nga pamalandungon karon tungod kay nakita pa nato taliwala sa kadugay natong sigsaulog sa misa nga diha sa atong taliwala adunay mga tao nga dili mubati sa panginahanglan sa uban. Kanang nay tao nga nabusog, nga ay tao nga gigutom. Kung tan-awon nato ni sa taas kaay nga panglantaw diha sa kalibutan, nakita nato nga matud pa sa study nga gikandak karon, no, sa pagtuon nga sa Amerika daw 1/4 sa ilang pagkaon na adto sa basurahan. Sa Amerika, no, sa US. Samtang sa Africa nangamatay ang mga tao tungod kay walay gikaon. Dili tan-awon nato sa palibot na mga fast food chain, no, nga inigagabian na ilang sunugon, ilabay nila ang ilang mga pagkaon na sobra, pero naay sa palibot nila naay nagpakilimos sa pagkaon. Sakit kaayong pamalandungon, no? Ang atong sa katapusan sa atong ebanghelyo miingon si Kristo, no, sa iyang mga tinun-an nga siya nga hipuson nato ang nahibilin, hipuson ninyo ang mga salin aron walay mausik. Sa ato pa di ay tanaw nato itong kinabuhi karon. Ang problema dili nga kulang ang kalibutan, kundili daghan ni ini na usik ug gituyog usik aron nga muginan siya. May sakit na pamalandungon, no? Nila naingos na ay ano sa English, no? Pulong sa English sulti. The world is enough for man's need, not for man's greed. Ang kalibutan husto sa tawhanong panginahanglan, igo lang sa tawhanong panginahanglan, apan dili sa tawhanong kahakog. Sakit kay nga pamalandungon kay mga Kristiyano man kita, no, nga adunay naglisod dili tungod kay wala gid sila'y makaon, kundi adunay uban nga daghan sobra gipang taguan. Pero diha na sa taas kay nga panglantaw. Pero mismo sa atong pamilya ug sa ato ang komunidad, kung sa nato kakabos, aduna usay pang-usik, no? Nang gipang-usikan nato ang atong makuha. For example, sa pananglitan sa inyong balay, no? Si mama si papa magsigig yaw-yaw kay walay ipalit og bugas, no? Walay ikapakaon sa anak, pero si papa magsigig kahubog. Sana, no? Magsigig kahubog. Magsigig panigarilyo. Di ba na siya usik, no? Sa ka-injustisya alang sa mga anak. Ang anak dili pa eskwelahon kay walay kwarta, apan adunay kwartang pangsabong si papa. Yung mga anak, bakit ani mo kausan ibisita ko sa parokya, libot-libot ko, may mga bata nga ang sipon naabot na sa baba, kay kauna ilang sipon, hugok kay mga nawong. Ngano man ni walay giligo, hugok kay mga sanina. Nakita ni mo sa pikas bahin, ang mga mama nagdulag madyong, di ba? Dili man tingali na bayaran ang pagligo sa bata, no? Ang pagpanglabas sa sanina. Kung saon mga si mama nagmadyong man, no? Kamuritsing ang mga bata. Tanaw nato ang dako kayong problema sa kalibutan nagsugod sa atong tugkaran, sugod sa ato ang balay. Manong lisod man, no? Ipakita ang gugma, ipaambit ang gugma, pagtubag sa yanong panginahanglan sa pamilya ug sa atong mga igsuon na nakapalibot nato. Sa atong pamilya, mga papa,
Palihog lang, no? Kung kanang atong gitaya sa lasto, uy palit og lutong, ato pa na siyang gigahin alang sa kaugmaon sa mga anak, wala gid mo pildi. Daog gid mo permanente. Di ba? Kanang mga mama, no? Ay sa pang lipstick usa man ang pula kay inyong ngabil ni inyong anak kay nagmalnuris kay gikaon, no? Sa tapog pahumot, no? Igo na gud ng sabon gud, no? Pahumot sa to. Dilagi mo baho ana, no? Di na magmalit og mga mahalon nga mga pahumot, mga papula sa aping, papula sa ngabil, yung mga anak ipang sipon in taon, no? Malnuris way gikaon, no? Di ba? Inustisya man na nga atong gisayangan ang atong bahandi sa mga butang na dili kinahanglan. Atong silingan makapalit og TV, palit butag ato, no? Mangutang, no? Ang baboy ibaligya, ang wakan ibaligya, no? Ito malumos na to sa utang sa mga butang nga dili gikinahanglan. May mga batanon murag mamatay na sila kung walay load, no? Pero naitay yung mga bata nga uban nga walay gatas nga giinom. So man nang load no? Sa unang panahon wala may load, wala man nangamatay ang mga tao. Kana ba kana usa kita mo reklamo nga lisod ka ayong kinabuhi, ang atong ebanghelyo nagtawag kanato karon sa paggamit sa maayong pamaagi kung unsay naa kita, no? Mo ang dagway sa bata nga mihatag sa iyang pan ug isda, yanong pan sibada o sa ato apan ikaw nga pan burang ni siya kanang bitang pan nga mga salin-salin giluto kanang puding, no? Kanang puding pagkaon sa mga yano kayo gihatag pag niya, no? Dili lang siya nga ang bata kanang dili dalo na manggihatagon kun dili usa kini sa pagpadayag sa pagtuo sa yanong nga bata nga kung imong ihatag ang tanan alang sa panginahanglang tawhanon, dili ka mahadlok nga gutumon. Kay ang Dios buhat og dagkong butang ug milagro sa inyong taliwala. Mao ni kulang nato. Watay pagsalig sa Ginoo, gipadayag kini sa ato ang pagbutang sa atong kinabuhi sa dili mga importanteng butang. Kaning bata karon sa atong ebanghelyo, bulay pangalan. Akong pangalan Marvin, akong pangalan Father Marvin. Hinaot pa ang pangalan aning bataa Father Marvin. O unsa may ngalan no? Si Juan, si Felipe, no? Si Christian, si Nining, si Inday, no mao ning bataa unta kita, no? Si Mama, si Papa, kita kining bataa unta. Nga may paambit kung unsay naa kita aron ang Dios mubuhat og milagro sa atong taliwala. Tinuod nga naglisod kita. Apan sa kadaghan sa atong kadaghan sa mga kalisod nato karon ato usab binuhatan. Hangyoon to kamo mga igsoon nga ibutang ang atong kinabuhi diya sa Dios. Ipaambit nato kung say naa kita alang sa kaayuhan sa atong igsoon, sa atong pamilya, sa atong mga anak, atong ginikanan, ug ablihan ng atong mga mata kung unsaon sa Dios pagbuhat og dagkong butang sa atong taliwala. Hinaot pa unta. Palihog manindog ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Itang tanan nagatuo ako sa Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Ipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug ilubong. Miadti siya sa nangamatay, sa katulong adlaw na banhos sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga nang makagagahom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita ngadto sa atong Amahan aron mapuy-an ta ang Dios ng bahandi ug gugma ug mahipatik sa atong tag-sa-tag sa kasing-kasing. Busa sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo ipadangat kanamo ang imong gugma. Ginoo ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa atong simbahan,
nga iya untang mabatunan ang mga bahandi o hiyas na Hesukristo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga lideres sa atong nasod, nga mudagdaag unta kanila ang pagkamatinud-anon nga alagad sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga biktima sa inhustisya, nga magmaisugon o magmalaumon unta sila sa pagbarog alang sa kamatuuran ug mabatunan nila ang himaya nga naangkon sa atong Ginoong Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga masakiton ug sa mga nagkinahanglan sa panabang sa uban, nga ila untang masinatian ang kabaskog o kahupayan sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang kanatong tanan nga ato untang mapaambit ngadto sa uban ang mga bahandi nga atong gihuptan, ug sa ingon niini atong mapalambo ang gugma ug kaayo sa Dios dinhi sa atong matag pamilya ug katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Nga unta magpadayon ang mga miyembro sa Dreambit family sa makanunayong pag-ampo, pagpasalamat o pagmalig-on sa mga pagsulay o mga katalagman nga maoy makapalig-on sa pagtuo diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Nga unta ang atong mga kaigsunan nga mipahulay na sa dayon, agakon unta sa Ginoo ug ablihan ang ganghaan sa langit alang kanila ni Eduardo, Rosario, Florentino, Guillermo, Juan, Ismael, Sonia, Praxedes, Teodorico, Paterna, Erlinda ug ang mga kalag sa purgatorio, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Amahang langit noon, gipakita mo kanamo ang dalan padulong sa pag-angkon sa imong bahandianong gugma ug kahupayan diha sa imong anak nga si Hesukristo. Dungga ang among mga pangamuyo aron mahiusa kami sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kristo, kalangon man nga balang, kinabuhi natong tanan. Mabali na ang
mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok sa santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Santa Misa magsantos ang takanamo ug magdala ka namo ngadto sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdayeg, apan ang among pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma naagi ni Kristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga kasing-kasing na puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daygon ang pag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikasog mihatag niini, nga adto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mi pasalamat kanimo, mi hatag ug mi hatag niini adto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus o pagkakanan. Luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pana sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Indami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Benedicto na among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak sa mga langit, Pagkay kunang imo na anak,
haylo kami sa napasalakan mo. O dili mo kami itugyan sa banlay, hinuluan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona ang tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingalira, ang gahumugang higaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga nagpuyo o naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang atong panag-inig sa unay. Pero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag na sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon mo kini Hesus Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit ning iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, O Ginoo, dawatang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma magdugang unta sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton.
makagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nabuhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, manlakaw kita diya sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Ubang sa lalinaw panalangin, kita ipadala sa Amahan, aron sa pagsayaw sa pagtuo sa ating buong kalibutan, kay natapos na sakripisyo ang halad sa atong Ginoo. Iambit nato karon ang mga bunga sa santos na misa, busa sa hindi usang tingo, ato karong ipalano ang awit sa pasalamat sa grasyang atong nadal.